Mayong adlaw kaning tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanona. Kini ang akong suluran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga magatawag kinabuhi ning akong suwat suluran. Taguan ko sa pangan nga Tatak. Taga-Kawayan Masbate gyud ko. Apan niya ako karon magtrabaho sa Cebu City isip usa ka tendero kwek-kwek. Punto medikal kining akong suluran. Kabahin kini sa kumagi pamati. Usa mangud ko kamahuyang o may tawhanon nga panginahanglan. Halos pilar sad kaikal ang akong natilawan. Apan kining last na akong gikaila ang akong mapasangilan ining akong gipamati karon. Aron yung isabtan, ingon ini ang napanghitag ko. Kwek-kwek! Kwek-kwek mo diya, init pa! Dire mo, sir, ma'am! Kay bagong itlog ang gigamit yun nato ini, sir, ma'am! May pano sa tinda namo kay dalirang mahurot ning among tinda. Hi. Oh my G! Ikaw ka ni Aaron? Yes, di ka katoo? Oh my G! Ikaw gini sa Facebook man ta magkaila-ilaw. Karon, nakita lang yung ka sa personal. Nakatulog sa turoy ka din sa akong pwesto, no? Ang angog dili. Nga, doon naman din sa imong pwesto ang university nga akong eskwelahan. Hala, kauwawan, hamos pa akong naong. Unya, nakitaan ko ni mo. Unta, gisabot ko ni mo daan nga. Magkita lang unta tawag ko sa kalugar. Dili din sa akong gitindahan ng quick-quick. Okay. Unsa ba di kung oras sa mga human og tinda? Kita ta? Ha? Oo, my G. Hindi ko prepared. Makapabot ko nimo kay may klase pa masag ko hangtod alas 5. Oo, sige. Makapauli pa ko, ana. O makailis o makaligo. Kay, may kong kunimo, uy. Kagwapo ba yun mo sa personal, uy. O, karinot ni mo lahwas ngayon, uy. Naliko kagi kang naninda quick-quick. Kamot ka di mo. Kamay lakton ko, gaw? Ibaw na ko ng lakawa da. Siyempre, no? Ang angog sige lang tagtrabaho, no? Lingaw-lingaw sa tagpanagsa, uy. Panagsa ba, uroy? Nga sige-sige naman na. Wala sab ka ipadaan na nilang tiya ron sa probinsya, do. Uy, sudi abas, uy. Wabi na ako sila pasagding magpapa sa ato, ha? Pero mas dako gyud ang imong nawaldas alang sa mga laki kaysa mapadani mo sa probinsya. Di din ako palabyong higayon na kauwi kay. Excited na kay kong Aaron. Gwapo, taas, nilutog lawas. Ay da, basta. Kaninot ka kumut-kumuton sa iyang dughan, Ay sus, pangwartahon na gyapon ka anak gaw. Sige lang, good. Nag-enjoy man sab ko. Hala, bahala ka. Pag-amping lang nga, dili ka makakuhag sakit anang kalaki ni mo. Day, simbak ko, oy. Sa mga libo na kapin kalalaki nga akong natilawan, no? Libre pa kong nakakuha og sakit, simbak ko. Ha? Libo kapin gid kalaki? Ika, 1,069 na akong lalaki to be exact si Aaron. Piha, as in gihap gid ni mo? May lista ko sa notebook na ko, Andy, gaw. Unsa? Yes, dili sa papanghambog. Bisan, ingon ko ani, daghan sa nag-agin ako mga laki,
As in, nag-enjoy good ko. Kasagaran sa mga lalaki, magpa-blowjob good na ako o bag-anal sex me. O never kong nakakuha og sakit ha. Not until Aaron. Unya. Bye, Aaron! Bye! Ay, wagi ko magmahir ng gabi una. Ay, tuwa na. Nakasakay na siya. Ako sa bubawal sa ko sa amo. Mangitan ako akong kasakyan pa uli sa bahay. Ay. Kalain sa ilaw sa akong tiyan. Ay, tumurag sa akong tinaid dapit. Hapdos man. Ay, tungod tingali kay ukad kaayo. Abot yung tingali to sa akong tiyan. Agis na iba. Ay, kaswerte ba na ako ng gabi una? Uwi. Balag hurot ang akong kwarta. Basta Ay, inansam niya akong pamati, uy. Hindi na akong sig-inom aning initubig aron mawa kining akong kahapdo sa akong tiyan. Hapa na, sakit na noon nga. Dili na ako masabtan. Sayo ha mata, Kumusta magpamiga na to gabi eh? Hala no, grabe siya. Kung makasulti, wagas. Naunsa naman ha? Nganong doot-doot naman kasi muntiyan diha. Uwa patingali ko hilisis yang kung ano. Ukad mangod ka ayo. Bayuta ka, uy. Pagtarong, uy, naunsa ka. Ay da, sakit akong tiyan, uy. Kagabi pa ni humana mo og play ni Aaron. Sakit nga hapdos. Unsa? Awa na. Nabawan ako kung sinaa sa mga nahona, day. Layo ornas tinuod, oy. Never pa kong nasakit, ana, ha? Oh, what if na timingan ka karon? Unsa? Suwain ko pag-message Aaron bigay. Basin simbak ko kung gusto si Agaw Marisa siyang pagduda. Uy. Suwain akong tawag rin. Uy. Ganong dili naman ako makontak kung dili na ako ma-search. Wala. Ang messenger. Ganong nawa man ang among konvo. Kadali sa gudyang nahanaw. Ay, pahitay ning bayo ta, uy. Tilawan lang yun sa mga lalaki o kausa, tayon biyaan. Ay, husto. Magugol na lang ko kung unsa ning akong gibati. Oh my G, di ko ani. Kay nga naman, uy. Unsa man, may nakaila ka diha sa imong cellphone? Lain nga kinasab? May maghilak di ay. Ikaw, ang mga sintomas sa akong kibati. Ilabi na karon kay maglisod ko sa pagpagawa sa akong ugaw. Ikaw, huwag ko kauyon. Nahadlok ko. Ha? Posibleng na ako'y colon cancer. Unsa? As in, nabalaka yun ko ining akong gibati. Unsa ako naman lang taon na ako pagpatambal kun na ako aning sakita nga colon cancer. Mapobre naman taon kahit ko. 1-5 rin akong simana pag kumaligyaw kwek-kwek. O magpadalanan pa ko sa akong mga ginikanan sa probinsya. Ang akong mga pangutana, mawakining musunod. Unang pangutana. Sa tibuok na akong kinabuhi, ika 1,069 si Aaron na akong lalaki nga akong natilawan. Posible ba nga siya lang ang may sakit maong human akong check-in, doon na ako'y mga gipamati? Ikaduhang pangutana. Magsakit akong tiyan nga hapdos, murag akong tinai. Posible ba nga nadaot o nagasgas akong tinai sa
iyaha dihang gi-anal sex ko niya kay medyo dako masadud kaayong iya. Ikatulong pangutana. Maglisod ako ron sa pagpagawa sa akong hugaw. Magsakit akong tiyan ug hapdos ang akong tinai. Sige kong suka-suka ug dali kong naluya. Unsa man kahaning sakita? Gusto ka ha ang akong nakita sa Google nga sintomas ni sa colon cancer? Ikaupat ug katapusang pangutana. Maayo ang takon niyog tabang bisan manormal lang ang pagpagawas ko sa akong hugaw. Nakaunahuna man gani ko nga muduol sa DYHP aron mangayog tabang. Pwede ba? Pero mauwaw man sag ko palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Tata. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Dr. Rene Obra, makikuban ka ninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usaman ako ka medical doctor, ako motambag sa mga problemang punto medical. Usaman ako ka psychiatrist, ako motambag sa inyong mga problemang punto psychological, emotional, behavioral. Ug tungod kay usaman ako ka drug addiction specialist, ako motambag sa inyong mga problema may tungod sa mga ginadiling drugas. So, ang atong magtatampo ko na laba, si Tata, mga 30 years old siya, taga Cebu City. Pero, mas bati gina siya, no? Pero, naana gina siya na nanginabuhi diri sa Cebu City. Punto medical ang atong sulat-suliran karong hapuna. So going back to our sender si Tata, no? Punto medical ang problema ni Tata. Unang paitungod kini sa iyang gipamati sa lawas, no? So unang pangutana ni Tata, ako lagi paningkamutan ta nga matubag na ko na imong nga pangutana. Tibok na kong kinabuhi, ikaw 1069 si Aaron na kong lalaki. Wow, gabihasan ni mo Tata. Nagkuhan ko kang scoreboard na abot ko usa ka libo kape nang imo nimong sex partner, limang ka ng 1,600 or 1,069, no? So, kung 365 days ang usa ka tuig, murag, kung gato na yung divide nito, murag halos kadadaw, panahon nga halos kadadaw na sex partner. David, comment lang ha. Pero this happened in many years siguro, pwede kay ngugusara ka tuig, no? Nga akong natilawan, wow. Posible ba nga siya lang ang may sakit, maong human namo og check-in, doon na ako'y mga gipamati. Posible nga siya ang usa sa naisakit. Lalimang ka ng 1,069 ka lalaki nga nakatilaw. Anyway, dili man ginitinood nga ni Tata, no? Pero ako kay kasulti lang, no? With the 1,000 plus nga sex partner, posible nga dili lang si Aaron ang na ay inon tawag na tong sexually transmitted disease, no? Posible yun. Labi na yun puno ang imong sex partner dili nimo kaila. So makaingon ko nga posible usa si Aaron nga naay sexually transmitted disease maong nagkasakit pug ka kung ma-confirm through laboratory workup nga nagkasakit pug ka og sexually transmitted disease. Ikaduhang pangutana, sakit ang akong tiyan ug puson ug hapdos. Murag ang akong tinai. Posible ba nga nadaot na nagasgas ang akong tinai sa diyang iya kong giinal, no? Anyway, wa matay mga bata na minaw na to kano, no? Medyo dako ano ba kuno po ang armas niya ni Aaron. So sa ako nang ginaingon, there are many possible things nga mahitabo kung makipag-sex ka sa tao nga dili gud mo regular sex partner, no? Posible nga makatiming ka, timbakog na ay HIV. These are the possible reasons. Syphilis, gonorrhea, changluid. These are mga possible things that might happen sa imo kung makipag-sex ka. Either to the natural way, sa the usual way, nga ari sa inyong sex organ, o ari sa namay anal, ay oral. Daghan mga way to satisfy your sex partner sexually. So, makaingon ko nga, that is possible. Ako malikon, the one way, the best way for you to prove nga naa ka niya mga sakita kay mong gituhuan is for you to submit to a laboratory workup. Kay culture man na diya, mga discharges niya kung naa man gani o magpatanaw lang magupog ka. Ako kining ako opinion lang Tata, no? Kung magupog ka examine nimo, no? So how I wish nga mo submit ka sa imong kaugalingon for an examination, anal rectal examination, o patduol ka gastroenterologist or infectious specialist para mo roll out na kay peace of mind na wa bagoy na
kuandang napita, no? Gastroenterologist imong daolon, pwede man siguro nag-endoscopy ka, kanang endoscopy, usan ni kakahimanan, laboratory or diagnostic procedure, nga mo visualize, mo tanaw diha sa kahimtang sud sa imong gastrointestinal tract, no? Na sila yung kamirada nga tanaw. Ako di ko kay baluan na, no? Kay di, bangko gastroenterologist. Kanang ako, mga opinion lang. Ikatulong pangutana, naglisod na ron ko pagpagawa sa akong hugaw. Magsakit ang akong tiyan o hapdos ang akong tinai. Sige ko, suka-suka, dali ko maluya. Unsa man kaha ni, husto ba ka, ang nakita na ko sa Google nga sintomas ni sa colon cancer. Dili lang colon cancer, ang mga hinungdan nga mura kang magsakit-sakit, o sa imong tiyan, dagan mga hinungdan, no? Pwede din sa kaning hyperacidity. So, akong balikon, you need to submit yourself for thorough laboratory workup. Sa mga gitawag namo sa hospital o executive panel. Usa man ang executive panel, kini siya usa ka diagnostic procedure, wala na siya ka package deal ba? O natananda. Urinalysis, CBC, stool exam, X-ray, tanan. Apoy lagi siguro diyang MRI or kini mga scanning na dia. Kunya ma-roll out niya kung nagtuota nga na ay malignancy niya, ipabiopsy ni. Ipabiopsy. Kini biopsy, kuhaan kag tissue sample, lalo sa laboratory, i-diagnose sa pathologist kung malignant ba, meaning cancerous or benign ba, meaning dili cancerous. Niarman ka sa Cebu City, tata, no? O, pwede ka mo doon sa Cebu City Medical Center or di ba sa Vicente Soto Memorial Medical Center, ikuha lang nini mo, no? Imo lang ning isulti. Nya, ayaw pagtuo ka ng mga doktor da, mga nurses da, mga chismosa, mga maritis. Ay, nagawas ni mga hospital, uy, kana ba siya, no? Kana siya, positive na siya, o whatever. O, dili sa may ngunana, oy. Kami gisumpaan nga confidentiality, ha? Unsa imo nakita na nabati diri sa suod sa klinika sa doktor, adi aron na taman. Pagkita niyo sa gawas, lain lang atong istoryahan. Mo na ako isulti sa akong mga pasyente. But there are exceptions to the rule, no? Nga i-divulge nimo ang confidentiality. Pero ordinarily, dili gud may pod magmaritis, may magchisme sa gawas, nga mao nay kaso, mao nay problema sa among pasyente nga bago lang ni gawas sa among klinik o sa among opisina. Ha? So, go and see surgeon tingali kung or gastroenterologist lang sa, no? Diha sa Cebu City Medical Center, kinahanglan ka sa Cebu City or sa Vicente Soto para dili kayo dako ang gasto kay kumari kag private hospital or doctor, siyempre mo charge mo gipon na, no? Normal na mo charge gipon ng doktor. Yo sabi pa ito gasolina doktor ug mo charge. Kay kao pa to katapusan pangutana. Mangayon ta ko ninyo og tabang bisan para man-normal na lang ang pagpagawas sa akong hugaw. O wa din na ako matabag ganina, no? Nakaununa man gani ko duol kog DYHP kini sakto ni mong gibuhat tata, no? Aron mangayo og tabang, pwede ba? Pwede gyud katong akong mga gipanghinganlan na while ago sa pagpadala sa mga sulat-suliran, no? Pero mauwaw mang sab ko ayaw lang kaulaw, pwede man ako pseudonym para natay confidentiality ngon. So pagpagawa sa imong hugaw nga di ka constipated, daghan naman ako ni gina-discuss din you eat a high fiber diet, no? Nya inom og daghang tubig, no? Ayaw na mga lisod ma-digest ng mga pagkaon, ha? Ayaw ang mga crispy pata, ha? Ayaw ng crispy pata kay dugay na mahilis. Karon kumpano, problema lang kay dugay kay ni maluto ning kumpano kumpara sa crispy pata. Porbeda. Mga no? Mga kining papaya, pwede ka mukaon na, ha? Onya magpa-check-up. Kining imong sa hospital amo nang sukan og mga suppository. Lokolak, dopalak mo na imong suppository para nga maka-HR ka regularly, no? But we have to move our bowels at regular times every day. Mo na itong gina-recite sa elementary pa ta, no? Health habit, no? Move your bowels at regular time every day. So you have to take plenty of water, mga 8 to 10 glasses per day. Onya you also do a little of exercise. Dili kay magsigil ng lingkod. Okay? I do not know sa trabaho nimo tata. So balikon ako pabinang daghana na sa ding imong mga kailang nga mga lalaki, no? Sublag usa ka libo. Kunsa ni, amot ba ka ni masayo pug type ka, no? Or gani nag-mention kanina sa drama, pero grabe sa ning usa ka libo wala ka na ko ingog gi-bully, ha, pero mo comment lang sa kuning usa ka libo, sobra na sa ni.
siguro pwede na tingali ka ng duha, tulo, anak, pero kung sa kalibo kapin, ang dagan-dagan na po. Okay, so inaw, kasabot ka sa akong speaker ni mo tata, o usay, mangumidjar mo po ko diri, ha? Kanang ngadto sa libuan, millions, na naminaw sa atong programa karon kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko nga magsigi mong panda sa inyong mga sulat-suliran, re ka na mo, di ka mo maikog, maulaw, o masuko, o dulgay, matagag pagtagan ang iyong sulat-suliran. First come, first serve, Midris DYHP. Ha? Dili anang parehan ng restaurant sa Naga nga probida. Dili gyud na sila first come first serve. Binaut makorrekted na, sir. Bisay manager da, correct call the attention of your staff. Kay kung magsige na, probida. Luoy kay ng mga customer. So pamulo ba sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tataka Raman. Daghang salamat ug maayong adlaw.